Ug mao ni ang problema sa mga dato panahon sa holiday. Hi! Ready na ko! Asakay mo ato ni Papa! Tara si Papa. Excited na ko mulakaw na me. Pa, asa tao adto? Init ka ayo. Problema lagi ko jar. Asa tamad to ba? Pwede man ta mag Boracay or Samal. Problema jud kay nako na ba? Asa tamad to? Laman pagkaan dali ah. Ay, kasama to si Papa. Uy, katungkay ko. Tulala po si Papa. Pa, magbinidnet ta. Nit. Di ma lagi na akong kuha lagi jar. Asa tamang kuha na ba? Ay lubi pero wa tay saging oy, way saging. May malagkit, wala jud. Wala pa ay ni Papa. Ha? Oh, wala ikaw no. Silog kwarta. Problema kayo. Ug mao na ang problema sa pobre. Una nag-andam na kog boundary ah. Basin magbinignit mo, willing kay ko mudawas sa inyong mga sobra.